Ay, lasi utan nga ako bay, eh. Natat na ako lang na sa labot-labutan. Mura magkihutok nga ako ng bukuhan. Sakal ako na to sa akong payak. Ala, nakita sa akong bukuhan. Away, ala. Daay man. Sorry ako sa akong amigo kay video taon-taon na may nga wala nang may nakita. Aga ko dito suruyo sa ila kasi ko na ba. Mga to ko. Pila naman ka bono ano ko kakita to nga akong amigo. Kasi ko na usa na to ba. Pangustaw lang nako. Amigo. Normal. Pagkatukato ko rin eh. Labatan. Uy! Kamu nabati? Namog daw man? Ano sa baka ni? Bakit? Ako na tungatus-tuhon niyo eh kay. Kasi una-usan ni siya. Ako may pasangin lang. Dapat ko. Isa ba na si Sanji nga nagdagan mo na? Isa ba na dong Sanji nga nagdagan ka man? Ay, may kay sakto. Ang ako na may ko dito. Oh. Namog daw. Namog daw? Oo, namog daw lagi. Ang gikap. Oo, ato. Oh, ikaw lang ato. Ay, oo, ako lang ato. Oh, sige. Uwarin ako. Oh, sige. Ito niyo. Oo. Nama na ba ibang bigandanan ka ba? Di ko alam ito. Bay baksoy. Kau sa manila sa bakso day. Namog daw maguno. Namog daw. Oo, namog daw. Nabog daw masarap panahon gud. Oo, lagi. Ato nga tuon. Tara. Kay basi kung ulian na siya. Tara. Sakit din sa bakso. Bay baksoy. Bay. Uy. Unsan magkaway? Unsa man sa bakso day? Bay. Uy. Nigahi man ni. Gahi. Ato yung kapilan. Ato yung balunod kay parang maulian eh. O sige. Ato yung pabarukon. Pabarukon. Barang na. Sige pa ulit mo to.